mo ni San Isidro? Taga-asa mo ni San Isidro? Taga Pizarro? Ha? Taga Madrid, no? O kabalo mo sa iyahang life story, no? Usa ni siya ka kabus, usa ka pobre. Nangamo, no? Nagtrabaho sa umahan, no? Pero bisan pa man sa iyang pagkakabus, pagkapobre, wala ni nakapababag sa iyang pagkamaayo o pagkamanggihatagon. Damo nun siya manggihatagon, bisan sa iyang kakabus. Gani sa iyang pagkaon, no, magbaon siya paniudto, iya pag yun yung i-share sa iyang mga kaubang kabus. Kung iyang umanyag dawat siyang sweldo, palit niyang pagkaon, panghatag pa yun niya sa uban. Inana siya kamanggihatagon. Nabatay kasing-kasing sama ni San Isidro? Ha? Paano mo katubag? Kaya di mo kabalo mo hatag? Kitang tanan, no? Gibuhat sa Diyos sama sa iyang kasamahan. Naatay kasing-kasing nga dako nga makadungog, makakita sa panginahanglan sa uban. May kasagaran, wala lang ta nakapaambit. Ipili nato nga makakita lang ta sa tong kaugalingon nga mas nanginahanglan man ko nganong i-share man ako ni. Sige ra kag tanaw sa imong kaugalingon, muna nga perminti lang kaingon nga kulang ka, nanginahanglan pa ka. Kaya sige ra magtanaw sa imong kaugalingon. Pero sige tanaw sa gasa sa panalangin sa Dios sa imong kinabuhi, daghan kag makit-an. Labaw sa tanan tungod sa kadaghan sa imong makita nga panalangin sa Dios, makapaambit ka niini ngadto sa uban. Ug mao ni ang hagit ni Jesus, no? Kang Simon Pedro. Umingon si Jesus kanatong tanan, gihigugma mo ba ako sa manatong tubag? Umingon tag, yes. Mao pod ang sulti ni Jesus, ati mana ang imong isig kaingon. Naatay responsibilidad kinsa man ning atong isig kaingon. Imong banay, imong asawa, imong mga anak, ug kauban sa kapilingban, ug sa mga tao nga nagkinahanglan kanimo. Abli imong kasing-kasing alang sa tanan. Hindi lang ka mamili kinsa imong tabangan. Kung kinsay mo duol nga nanginahanglan, sama ni San Isidro, no? Dili lang kay tao yang gitabangan, no? Pati langgam. Nag-alsa siya isa kasakong abot, no? Gikan sa umahan. Yata itong ibutang sa budiga. Samtang nagbakta siya, nakitaan niya yung mga langgam nga nasa kalsada, man walay pagkaon. O gibubo niya tong katunga sa sako, ngaon ng mga langgam, no padayon siya lakaw, padung sa budiga. Man, tingalan siya nga napuno og balik ang sako nga iyahang gikuhaan. No? May mga milagrong may tabo sa atong kinabuhi na nagtuo ta, nga nawad-an ta tungod kay ni paambit ta, mo na atong una-una good. Nawadaan na noon ko, nakulangan na noon akong kwarta kaya akong gihatag. Wala ka kabalo sa plano sa Ginoo. Naingon siya, kumuhatag ka, ikaw tagaan. No? The more you give, the more you receive. Dili ta maghinakog. No? Nagtuta nga kanang pagpaambit nato, nakuhaan na ta. The more nga daghan mo balik, nagasagikan sa Dios.
Mo nang kinabuhi ni Senyor San Isidro, no? Nga sige lang siya glantaw sa panginahanglan sa uban. Kay kung sige ka glantaw sa imong panginahanglan, di na mahurot. Rumulantaw ka sa panalangin sa Dios sa imong kinabuhi, magmalipayon ka, maglabaw sa tanan, moabli imong kamot sa pagpaambit ngadto sa uban. Amen. Sunod nato ang sakramento sa bunyag.